Lamang yun yung kakadyo to ba? Kay magkugay yun. Unsa man ning bataan ning lampisa mga way sagbot? Wa na gyud mamao ning mga batan-on ron ba? Ang kinabuhi nako ba? O unsay kalungtunganay ngadto? Another 137 regular members of the New People's Army, Militia ng Bayan, and Underground Mass Organization have surrendered to the 29th Infantry Battalion. Kumusta ba kaya to si Papa ron, no? Gimingaw na ko niya ba? Hinaot na okay unta si Papa ron. Uy, nak! Pa! Pa! Gimingaw na ko nimo, sugana ko nimo, pa! Nak, ako po, nak. Mingaw ko nimo, nak. Nak, asa man mo tito, nak? Dali to pa, nagdaro. Tara, nak, ato na mo tito, nak. Takuan na nimo, nak, uy. Tol! Nala si Papa to! Kuya sa akong isuon, oy, naningkamot jud ba? Oy tol, maayo ka nakababa ka, tol. Ni baba na mi, tol. Kay wala mi angay paglaban. Kay nakita na mo ang kabag-uhan nga na buhat ni Tatay Digong sa atong Pilipinas. Bitaw, tol, uyon jud ko sa dinalaan niya, tol, kay nasiya baruganan og prinsipyo. Kaya itong igaagaw, tol, sa una adi kayo, bisyuso kayo karon. Perti nang butana tungod sa dinalaan ni Digong. O tol, nakita jud namong kabag-uhan sa atong Pilipinas, tol. Nya tol, nanghaon na mo, tol. Kay wala ba jud lilungag, tol, kay way bugas. Oo tol, nakakwata di, tol. Nak, paltog bugas tog tinapanak. Lungagi lang sa ninyo sa balay, tol, kay tuwason sa ako nigdaraw dire. Oh, sige tol, sige tol. Nak, naisesinta diri nako. Palit og bugas tog tinapa. Ang sobra imuha na. Nako. Sige pa! Naunsa naman ni Ron, alam magkibalitonon. Nga si Tadigong ingana ba nila, nga mo na nakababago sa kuha. Milet! Oy pa! Unsa man? Isa. Pagpalit og bugas ito len og kanang tinapalin. Ambi pa ba? Oh, draw. Ay paglanga dito ha. Oo. Pa! Sa sinta pa! Ikaw ka sa bugas! Mako kapalit og tinapa! Ay nakalimot ko len. Tama si Marcos naman ni Ron. Abi na og si Duterte pa. May pamanto ka Duterte sa una kay 30 kapin. Ang 60 kapit pa tag tinapa. Oh, pagpalit tinapa dito len. Nga bugas pa! Saan sa mga ki? Kidakop si Tatay Digong, okay rag diri unta sa Pilipinas. Ang ICC pa jud. Unya wa sila kabalo kung unsay nabuhat ni Tatay Digong diri sa Pilipinas. Usa po ko niya nga napabago, manang lagot kay ko. Salamat kay Ki. Kay imo kong istoryahan. Na ninanas sa Tatay Digong. Tanawon ako sa balita niya. Wa na jud sila na mao. Mo nang mubalik ko sa kalihukan. Kay usa ko na nagmahal ni Tatay Digong. Lala, sige sa katong angkon. Mubalik na lagi ko. Tol. Uy, tol, asa na mo ka, tol? Dala ba kag mga bag? Nga nagilak imong anak ko. Tol, pangilid sa akong anak, tol. Kaya ano ko pagawin sa pamalakad sa itong gobyerno ron, tol. Sige ako, tol, lolo ko kayo tol. Ako hanyo ni babae na balik atong imong binahatan dati, tol, kay dito maayo, tol. Oo, mali lagi, tol. Sama sa gibuhat ni Tatay Digong, giduhat niya ang tama sa parang mali para mapispol atong bayan. Manang buhaton po nako ang tama sa parang mali, tol, para sa atong bayan. Nya, di na ako magdugay, tol. Sige tol, mao man na imong desisyon, tol. Support ako nimo, tol. Ako rin bahala nimong anak.